Dalagyan ng Diyos ni matahom na usab nga adlaw, mayong adlaw kanatong tanan. Akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Aniya na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang maguli. Ug aniya usab kita nining manindot nga adlaw para kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala, kini ang sulat ni Apostol Pablo sa kang Timoteo sa ikaduhang libro sa 2 Timoteo kapitulo 3 gikan sa bersikulo 10 paingon sa 17. Ato kining pag-uluhan may isuon ang tibuok ng kasulatan gituga sa Dios. Praise God. Akong pagabasahon may isuon 2 Timoteo 3 bersikulo 10 paingon sa 17. Apan ikaw nakapaniid sa akong pagpanudlo, sa akong paggawi, sa akong kalabuton sa kinabuhi, sa akong pagsalig, sa akong pagkaminantuson, sa akong paghigugma, sa akong pagdili matarog. Sa mga paglutos kanako, sa akong mga kasakitan, sa mga gidangatan ko sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Unsa ang paglutos nga akong giantos ug giunsa sa Ginoo sa pagpaningkawas kanako gikan ining tanan. Sa pagkatinuod, pagalutuson gyud hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Samtang mosamot pa sa pagkadautan ang mga taong dautan ug ang mga tigpay sa laag, ang mga limbungan o mga gilimbungan. Apan ikaw, magpadayon kay diha sa mga butang nga imong nahikatunan ug imong ginatuohan pag-ayo. Sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikatunan ini. Kung asukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanuliid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. Praise God. Dalagan ng Diyos sa iyang mga pulong. Dini may igsoon, hallelujah, sa atong gibasa karon sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo sa ikaduhang sulat niya may igsoon, sa ikaduhang libro sa 2 Timoteo 3:10 paingon sa 17. Dini atong mabasa diin nga si Apostol Pablo may igsoon nagapahamatngon may igsoon kang Timoteo. Katapusan niya nga pahamatngon kang Timoteo may igsoon. Tungod kay mo kining maong sulat ni Apostol Pablo, sa dayon naman kini niya may igsoon nga pagkamatay, no? Katapusan niya nga sulat kang Timoteo may igsoon. Kauban sa iyang sulat Tito, sa uban usab nga mga sulat niya may igsoon sa mga kaiglesiyahan, sulat sa Roma, sa Corinto, sa Efeso, o uban pa may igsoon niya nga mga sulat. Ug kini nga sulat may igsoon kang Timoteo may igsoon, katapusan niyang sulat may igsoon kang Timoteo may igsoon. Sa dayon na niya may igsoon pagkamatay may igsoon. Hallelujah, no? Ay sa Apostol Pablo nahukman man may igsoon nga patyon may igsoon diha may igsoon sa iyang pagpangalagad, no? Mao kana may igsoon ang nahitabo, no? Apostol Pablo basta nga sa katapusan niya may igsoon nga sulat kang Timoteo, kini ang dinhi sa sulat sa 2 Timoteo. Diin siya usab nagpahamatngon kang Timoteo may igsoon sa diha may igsoon sa iyang pagpangalagad. Ug nga gisgutan ni Apostol Pablo may igsoon ang iyang kaugalingong kasinatian. Iyang gisgutan ang iyang kinabuhi
akong giunsa niya sa pagkinabuhi diya sa pagtuo bisan pa luyo sa mga paglutos maigsoon hantod sa katapusan maigsoon. Usa kung atong basahon usab mato pa maigsoon sa kapitulo 4 bersikulo 6 diha maigsoon paingon sa 8 gisgutan ni Apostol Pablo nga ang iya nga kinabuhi maigsoon mato pa ang panahon sa iyang pagikan nahiabot na. Kung pagbasahon maigsoon sa mga Diyos, 2 Timoteo 4 versikulo 6, kaya ko karon igaula na ingon nga halad nga ang panahon sa akong pagikan nahiabot na. Versikulo 7, gibugno ko na ang maayong pagkigbinunoay, tapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba. Di kabantayan ko ang pagtuo. Versikulo 8, sukad karon adunay gitagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unya nga adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong na maghuhukom ug dili lamang kanako ra kundi usab sa tanan nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Praise God. Mato pa maigsoon ni Apostol Pablo sa bersikulo 6, kay ako karon igaula na ingon nga halad. So sama sa halad maigsoon mato pa siya igaula na sama sa mananap nga igahalad maigsoon igaula ng iyang dugo. Mato pa ang panahon sa akong pagikan nahiabot na. Mo kini maigsoon ang sulat ni Apostol Pablo, katapusan niya nga sulat kang Timoteo maigsoon. Sa dayon na niya maigsoon nga pagkamatay. Praise God. Hallelujah. Diya sa pagpangalagad sa atong Ginoong Jesucristo. Balik ta maigsoon. Versikulo 10 akong pagkabasahon maigsoon. 2 Timoteo 3 versikulo 10. Apan ikaw nakapaniid sa akong pagpanudlo, sa akong paggawi, sa akong kalabuton, sa kinabuhi, sa akong pagsalig, sa akong pagkaminantuson, sa akong panghigugma, sa akong pagdili matarong. Dinhi maigsoon gisulti ni Apostol Pablo kang Timoteo, iyang gisaysay, mato pa maigsoon, kuno sa iyang kinabuhi. Mato pa ikaw nakapaniid, ikaw nahibalo, ikaw nasayod na. Mato pa sa akong pagpanudlo. So unsa ang paagi maigsoon sa pagpanudlo ni Apostol Pablo? Unsa ang iyang gihimo kung giunsa niya pagpanudlo diha maigsoon sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Giunsa niya sa pagpanudlo diha sa pagkamaisugon gyud diha sa iyang pagbarug, no? Unsa siya maigsoon, hallelujah, ka istrikto sa iyang pagpanudlo. Mato pa nasayran na o nahibaloan na maigsoon ni Timoteo unsa ang paagi sa pagpanudlo ni Apostol Pablo sa akong paggawi, no? Sa akong kinabuhi, no? Sa akong paggawi, sa akong kalabuton sa kinabuhi, unsa ang iyang tumong, no? Unsa ang determinasyon ni Apostol Pablo maigsoon diya sa iyang kinabuhi, iyang kalabuton, unsa gid iyang tumong, no? Sa iyang kinabuhi diya sa iyang pagtuo, sa akong pagsalig, diya sa akong pagsalig, sa akong pagtuo, no? Sa akong pagkaminantuson, unsa siya maigsoon pagkamainantuson, unsa siya muantos maigsoon sa bisan unsa nga mga pagsulay, bisan unsang kasakitan, kalisdanan nga iyang nasinati maigsoon ni Apostol Pablo si Timoteo maigsoon nasayod niini nihibalo sa tanan. Sa akong paghigugma, mato pa maigsoon bisan pa sa iyang paghigugma sa Dios, paghigugma maigsoon sa iglesia, paghigugma sa mga kigsuonan. Sa akong pagkadili matarog, so, usa sa maigsoon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, mato pa iyag yung gisulti din maigsoon sa akong pagkadili matarog. So dili gid siya maigsoon matarog, no? Hallelujah, sa iyang pagbarug, sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig diya sa Dios maigsoon. Hallelujah. Sa bisan unsa man nga pagsulay, no? Mato pa dili siya matarog maigsoon. Dili siya maluka maigsoon. Hallelujah. Bang dili siya matumba sa iyang pagbarog, sa iyang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Versikulo 11, sa mga paglutos kanako, mato pa maigsoon, sa mga paglutos kaniya sa akong mga kasakitan, so mo kini maigsoon ang iyang giskutan nga giunsa ginya pagbarog, no? Giunsa niya pagpanayon sa pag tindog maigsoon diya sa pagtuo. Hallelujah. Sa akong mga kasakitan sa mga gidangatan ko sa Antokya, so dinhi ang gisgutan maigsoon ang Antokya, sa Iconio ug sa Listra,
unsa ang mga paglutos nga akong giantos giunsa sa Ginoo paglingkawas kanako gikan ining tanan. So diskutan po sa Pablo ang iyang kasinatian migsuon bisan pa ang mga dapit diin iyang nasinati migsuon ang mga paglutos matupad sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Unsa ang mga paglutos nga akong giantos, no? Unsa gyud migsuon ang mga paglutos nga iyang nasinati migsuon nga diin siya iya kini nga giantos migsuon. Nagpadayon siya migsuon luyo sa tanan nga mga paglutos migsuon nga iyang nasinati. Ug giunsa sa Ginoo paglingkawas kanako gikan ining tanan. So si Apostol Pablo sam nagsulti kang Timoteo nga siya nahibalo kung giunsa sa Ginoo ang pagluwas kang Pablo migsuon sa tanan nga mga paglutos nga iyang nagiyan. Pagpalingkawas sa Ginoo kaniya migsuon. Paghatag kaniya og kadaugan, no? Nga palayon siyang nakabarog sa tanan nga paglutos. Bersikulo 12. Sapagkat tinuod pagalutoson gyud hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios noon nga pagkinabuhi diya kang Kristo Jesus. Praise God. So dinhi migsuon sa Apostol Pablo na sulti siya migsuon nga sapagkat tinuod. So sa tinuod gyud, no? Mo'y kamatuoran. Nga mato pa pagalutoson gyud hinuon ang tanan. Mato pa ang tanan, no? Tanan mga Kristohanon, tanan mga magtotoo, tanang mga anak sa Dios. Tanan nga mato pa, tanan nga naninguha sa Dios noon kapag kinabuhi diya kang Kristo Jesus. Kitang tanan migsuon. Tanang mga tao nga diin nagatinguha migsuon sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Tanang mga katawhan diin migsuon nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo migsuon mato pa pagalutoson gyud Ginoo. So makasinati gyud migsuon ng mga paglutos. So kitang tanan migsuon, musinati gyud migsuon og mga pagluto sa diha migsuon nga kita naninguha sa Dios noon nga pagkinabuhi. Diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga magkinabuhi kita nga Dios noon. Diha sa atong pagsalig padayon sa atong pagtuo sa Ginoo, makasinati kita migsuon og mga paglutos. So, normal, no? Sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga siya migsuon lutoson gayon tungod sa iyang pagtuo migsuon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong pagalutoson man tungod migsuon tungod sa Ginoo nga anaa ka nato migsuon. Dili kita lutoson migsuon kung dili kita mga lagad sa Ginoo. Atong makita sa palibot ang mga tao migsuon nga wala mga lagad sa Ginoo, kisabay mo lutos kanila migsuon. Kisabay mo BI, kinsabay mo tamay kanila migsuon nga diin sila nagkinabuhi man migsuon diya sa walay pag isip migsuon nga anay ara sila migsuon sa kalibutan, no? Tungod kay wala man sila migsuon magtuo sa Dios. So diya nga mutuo ka sa Ginoo, mga lagad ka sa Dios migsuon. Ang imong kinabuhi lahi gyud migsuon sa kalibutan. Musa nga kung lahi na sa kalibutan migsuon, sukwahi na ang imong kinabuhi sa kalibutan, dili ka na migsuon uyon sa kalibutan, dili ka na sabay sa uso o urog migsuon din sa kalibutan, lutuson ka gyud migsuon. Mao kana ang kahimtang nato migsuon. Mato pa sa Ginoo kung kinsa katong buot mosunod kanako, kinahanglan magpasan siyang krus ug mosunod kanako. So ang pagpasan sa krus mao ang nagsimbolo migsuon nga mosulod ka migsuon diha sa pagpasakit migsuon. So diha magsugod migsuon nga ang paglutos kanimo migsuon. Sa diha nga mosunod ka sa Ginoo. Hallelujah. Mutuo ka sa atong Ginoong Hesukristo. Bersikulo 13. Samtang mosamot pa sa pagkadaotan ang mga taong daotan ug ang mga tigpay sa laag, ang mga limbungan ug mga gilimbungan. Praise God. Ato pa migsuon. Uban sa mga paglutos migsuon. Diya sa atong alagad sa Ginoo, sa atong pagkinabuhi migsuon diya sa Dios no nga kinabuhi diya sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Magasamot pagid migsuon. Ato pa ang pagkadaotan sa mga taong daotan. So sa atong panahon karon migsuon kung unsa na migsuon kadaotan karon ang sistema migsuon sa mga tao sa ilang kinabuhi migsuon. Diin naghitak na migsuon ang kadaotan, no? Nga gihimo sa mga tao karon migsuon nagakadaghan ni grabe migsuon
pagsamot kini may igsoon ang mga homosexual, no? Daghan kay mga bayot karon sa atong panahon may igsoon. Mga tumboy, ni ba ang mga LGBTQ, unsa ba ni may igsoon sila nga grupo nga kaugpungan may igsoon sa mga bayot o mga tumboy, no? Nga diin may igsoon kining mao'y mga buhat nga dulom tanan sa Dios may igsoon. Hallelujah. Mato pa sa pulong sa Dios nga ang mga bayot may igsoon dili makapanunod sa ginurian sa Dios. Hallelujah. Mabasa nato kana may igsoon sa 1 Korinto atong basahon sa mga kadyot may igsoon. Basig ang pipila mo komentaryo may igsoon nga tinuod ba ka nga ang mga bayot di gid maluwas apan mato pa may igsoon sa pulong sa Dios nga dili gid sila may igsoon makasulod sa ginurian sa Dios. Mato pa may igsoon sa 1 Korinto 6 bersikulo 9. Nasayad ba kamo ang mga dili matarong, dili makapanunod sa ginarian sa Dios? Ayaw kamo palimbong. Walay mga makilawason o mga tigsimbag mga Diyos o mga mananapaw o mga bayot. Praise God. So, klaro may igsoon. Walay mga makiliwason, mato pa tigsimbag Diyos, kini nagasimba og mga rebulto, mga mananapaw, kini nagapanapaw may igsoon. Tagduha, tagtulo ang asawa. O niya nagapangabit may igsoon. Nagapanapaw sa asawa sa iyang isigkatawo. Nagapanapaw sa bana sa iyang isigkatawo. So kini may igsoon. Mato pa dili gid makapanunod, dili makasulod sa ginarian sa Dios, dili mahilangit may igsoon. Mato pa mga bayot, psychologist, mga kawatan, mga dalo, mga palahubog, mga tigpasipala, mga tulisan nga makapanunod sa ginharian sa Dios. So, okay ni may igsoon. Mato pa sa bersikulo 11, og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon ini, apan kamo gihinuan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios. So, ato pa og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon ini. So kaniadto ang uban kanato may igsoon kita karon ng mga Kristiyanon, daghan kanato may igsoon nga ingon niyan ang kinabuhi. Ang uban mga palahubog, ang uban mga tulisan, ang uban dunay gyapoy mga bayot, dunay mga kawatan. Ato pa dunay nagasimbag mga Diyos, nagasimbag nga rebulto kaniadto. Mga magkilawason, mato pa apan karon mato pa apan kamo gihinuan na. So karon sa diha nga anak kita sa Ginoo may igsoon, kita nga mga Kristohanon karon, mga anak sa Dios, matupad kita gihinuan na may igsoon. Gibalaan na. Kamo ginamatarong sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kita may igsoon, nahimong matarong pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga ato sing gidawat. Sa diha gidawat nato siya sa bautismo, gibautismohan kita sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug matupa og diha sa Espiritu sa atong Dios. Ug pinaagi usab sa gasang Espiritu Santo nga niya kanato may igsoon. Mao kini ang naghimo kanato nga balaan may igsoon og matarong. Praise God. So balik ta may igsoon sa atong teksto sa 2 Timoteo 3 bersikulo 13. Samtang mosamot pa sa pagkadautan ng mga taong dautan, so mugrabe pa may igsoon. So karon ni grabe gid may igsoon. Atong naisgutan lagi ang mga bayot, daghan na kay mga bayot karon may igsoon. Nagkatap may igsoon sa atong komunidad. Bisan asa kita may igsoon nga lugar, no? Diya sa syudad, sa mga lungsod, sa mga kabaranggayan, daghan kay bayot may igsoon. Batag tigulang atong makita may igsoon. Nagkatap ang mga bayot ug mga tumboy usab may igsoon. Daghan kay mga tumboy karon may igsoon. Sa atong panahon. So nagapakita may igsoon nga mato pa mosamot ang pagkadautan sa mga taong dautan. Matubaog ang tigpahisalaag. So daghan usab mga pahisalaag may igsoon, mga panglimbong may igsoon sa bisan unsa man nga paagi, no? Bisan diya sa relihiyon, daghan ang mga tigpahisalaag may igsoon. Daghan mga nagapanglimbong pinaagi may igsoon sa relihiyon diya sa simbahan. Ug mato pa ang mga limbungan ug ang mga gilimbungan. So
kadaghan may igsoon ang mga limbungan ug matupa og daghan usab ang ginalimbungan. So daghan usab ang malimbungan may igsoon. Kung ang mga katawhan may igsoon dili gyud mag-usisa sa ilang kaugalingon, dili sila may igsoon, dili nila paningkamutan nga mahibalo sila may igsoon kung unsa ang kamatuoran, sila may igsoon magpabilin gyud nga malimbungan sila kanunay may igsoon sa mga limbungan. Apan ang mga tawo may igsoon nga nagasalig sa Ginoo, anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo may igsoon siya ang kamatuoran. Siya magatudlo kanato may igsoon sa tanang mga butang tinuod. Siya usab tudlo kanato sa husto gayud ng mga butang nga diin may igsoon kita dili malimbungan. Kung kita may igsoon magapadayon may igsoon sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao lamang may igsoon nga kinahanglan gyud mo barog kita may igsoon diha kaniya may igsoon. Kimatod pa sa atong Ginoong Hesus, ako ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi. So siya may igsoon ang kamatuoran ug siya usab ang atong kinabuhi. Praise God. Bersikulo 14:40. Apan ikaw magpadayon ka diha sa mga butang nga imong nahikatunan ug imong gitubuhan pag-ayo. Sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikatunan ini. Matupan ni Apostol Pablo kung Timoteo may igsoon. Apan ikaw magpadayon ka diha sa mga butang nga imong nahikatunan. Magpadayon ka diha sa mga butang, diha sa mga espirituhanong mga butang nga imong nahikatunan, imong nahibaluan ug imong ginatuuhan. Sa yang diya sa iyang ginatuuhan matupa pag-ayo sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikatunan ini. Matupa sanglit ikaw nahibaluman, sanglit ikaw nasayod nakaila kung kinsa ang imong nahikatunan ini. So si Apostol Pablo ang iyang gipasabot ng isang iyang kaugalingon, no? Kung unsa ang nahikatunan asa nakakaton may igsoon nahibalo si Timoteo diya sa iyang pagtuo may igsoon. Hallelujah. Pagpangalagad sa Ginoo. Bersikulo 15. Nga sukan sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Praise God. Si Timoteo matupa may igsoon ni Apostol Pablo, nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. So, si Timoteo day igsoon, gikan sa bata pa siya may igsoon. Matupa siya nahibalo na may igsoon, nakasabot na sa balaan nga kasulatan sa pulong sa Dios sa Biblia, ang matupa nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Praise God. Ang matupa ang balaang kasulatan may igsoon, mao kini ang makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Kini may igsoon ang makatudlo lamang sa tao may igsoon sa kaluwasan may igsoon. Matupa pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Walay lain may igsoon kasulatan may igsoon nga magtudlo kanato may igsoon sa kaluwasan diya sa Ginoo. Mao may igsoon ang Biblia. Ang pulong may igsoon sa Dios may igsoon. Pinaagi siyang mga propeta ug mga apostolos, no? Dili makahatag kanato kaluwasan may igsoon ang libro sa pagkaabogado, libro sa pagkadoktor, libro sa pagka magtutudlo, no? O unsa ba may igsoon nga libro may igsoon. Hallelujah, nga ginahimo sa tao. Apan ang libro nga mao ang pulong sa Dios, ang Biblia, mula man kini may igsoon ang makatudlo kanato may igsoon sa kaluwasan. Busa mao kini ang angay natong tun-an may igsoon. Kung ang mga tawo may igsoon nagtuon may igsoon sa ilang kinabuhi sa libro sa unsa man nga mga libro may igsoon, libro sa balaod, libro sa mga bag-ong mga teknolohiya may igsoon, o unsa bang libro may igsoon sa pagpanambal, no? Sa gusto nga kanunay sila makabaton og maayo nga panglawas, unsa man nga kana nga klase nga mga libro may igsoon nga atong ginasagop,
atong ginatun-an labaw sa tanan may igsoon, ang atong tun-an gayud labaw sa tanan mao ang libro nga mao ang Biblia may igsoon. Kay mao kini ang libro sa kaluwasan may igsoon nga pinaagi niining mao nga libro. Ang pulong sa Dios, ang Biblia, ang balaang kasulatan may igsoon. Mao kini may igsoon ang makahatag kanatong kaluwasan sa atong mga kalag, no? Walay laing libro may igsoon nga nagtudlo unsaon nga maluwas kita may igsoon. Maluwas ang atong kalag may igsoon. Makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan may igsoon, ang kaluwasan dili nato mabasa sa libro sa pagkaabogado. Libro sa pagka magtutudlo may igsoon. O unsa ba may igsoon? Nga mga libro may igsoon nga hinimo sa tao dinhi sa kalibutan. Walay mulabaw may igsoon nga libro may igsoon sa pulong sa Dios sa Biblia. Busa nga pinaagi ni mismo matupa si Apostol Pablo nagtambag kang Timoteo, nagpahinumdum kaniya sa versikulo 15, 2 Timoteo 3 versikulo 15. Nasukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magkagagaahon sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Mula man kini migsuon ang gahom sa Dios sa pagtudlo sa matag usa kanato migsuon sa kaluwasan. Diya sa atong pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Busa mao kini migsuon ang Biblia, ang angay igatudlo migsuon sa mga katawhan. Bisan karon sa atong mga kasimbahanan, daghan mga kasimbahan na may igsoon nga diin ang mga magtutudlo ang mga pastor may igsoon, dili na kaayo may igsoon ginatudlo hinuon ang Biblia. Ang ilang ginatudlo may igsoon mao na ang sinsya. Magisgot sila, manudlo sila may igsoon sa ilang pagminsay, ang ilang isulti may igsoon unsa ang mga bag-o nga mga teknolohiya. O ilang itudlo unsa ang maayo nga mga kung gusto ang tao nga makabaton og mayong kahimtang, usahay tuluan nila ang mga tao may igsoon. Kinahanglan gyud nga gamiton nila ang Biblia usab nga aron ang tao moasinso, masapian. Kini ang nagtudlo may igsoon sa prosperity gospel din nga kini may igsoon dili gikan sa Dios, no? Ang pagtudlo may igsoon nga ang tao masapian. So wala may igsoon motudlo ang atong Jesus may igsoon nga sadyang mosunod kita niya mahimo kang sapian. Ang gitudlo sa atong Ginoo katugani ang sapian may igsoon gipabaligya kaniya ang iyang kabtangan. Praise God, hallelujah. Og iyang gipahatag sa mga kabus, ay pa siya mosunod sa Ginoo. Dili kay ang Ginoo ingon nga mosunod ka nako aron masapian ka. Ang sapian iyang gitudloan may igsoon nga ipamaligya may igsoon ang iyang tanan kabtangan. Unya mosunod siya sa Ginoo. Busa kining mga pastor karon nga nagtudlo may igsoon nga ang tao masapian, kung mga lagad sa Ginoo may igsoon dako nga baliktad may igsoon ang ilang pagtudlo sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Kay ang pulong sa Dios may igsoon, ang balaang kasulatan kung itudlo lamang nato may igsoon sa insakto, sa husto nga paagi may igsoon, nagtudlo kini sa kaluwasan sa matag usa. Praise God, hallelujah. Mula mang may igsoon, ang punto may igsoon sa ang kinuuyukan nga bahin may igsoon diya sa balaang kasulatan may igsoon, nagisgot lamang may igsoon sa Dios og sa iyang katawhan may igsoon, sa atong Ginoong Jesucristo ug sa iyang iglesia. Nga pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon, ang iglesia, ang iyang katawhan may igsoon makabaton og kaluwasan pinaagi kaniya. Wala na ilain may igsoon. Wala na ilaing buhaton, mao lamang may igsoon ang pagtuo, pagsalig, pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon. Diya may igsoon mabasa sa balaang kasulatan. Dili sa bisan unsa o kinsa man mga libro may igsoon gawas sa balaang kasulatan. Praise God. Versikulo 16. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. So mo kini migsoon ang tibuok nga kasulatan. Ang tibuok kasulatan gikan migsoon sa daang tugon, ang Old Testament o
Bagong Tugon, ang New Testament may igsoon. Kining tanan tibuok nga kasulatan, no? Kining tanan pulong sa Dios may igsoon. Nga iyang gisulti may igsoon sa Old Testament pinaagi siyang mga propeta og sa New Testament pinaagi siyang mga apostoles. Praise God, hallelujah. So kini may igsoon giusa may igsoon, diha may igsoon sa Dios. Hallelujah. Kaniya may igsoon. Kay siya lamang ang naga sulti may igsoon nining tanan sa daang tugon sa iyang mga propeta may igsoon. Gikan kang Moses padulong sa katapusan nga libro sa daang tugon sa Malakias. So uban pa nga mga sulat may igsoon sa mga propeta kini may igsoon gihatag sa Dios aron sa pagpanudlo sa iyang mga katawhan. Hallelujah. Sa daang tugon siya nagatudlo may igsoon sa iyang mga pulong, sa iyang mga sugo diya sa kasulatan, sa kasuguan may igsoon pinaagi sa mga propeta sa mga katawhan sa Israel, sa mga Hudiyong katawhan. Og sa bagong tugon usab may igsoon gigamit usab niya may igsoon ang mga apostoles nga diin sila may igsoon nagasulat usab may igsoon sa mga pulong sa Dios alang sa iyang katawhan nga mao ang iyang iglesia. Gigamit niya may igsoon kadaghanan kanila ang mga apostoles. Praise God, hallelujah. Musa kini nga nahiusa nga mga pulong sa Dios sa daang tugon sulat sa mga propeta ug sa bagong tugon sulat usab sa mga apostoles ug uban pa nga mga tinun-an. Hallelujah. Kini may igsoon gihatag sa Dios. Ato pa ang tibuok ng kasulatan gitugas sa Dios. Gipaabot sa Dios sa mga katawhan. Sa iyang katawhan una sa tanan sa mga Hudiyo, sa daang tugon may igsoon sa mga Hudiyo ug sa bagong tugon usab sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil usab may igsoon. Kanatong tanan katawhan may igsoon. Ato pa ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. 2 Timoteo 3:16. Mao kini may igsoon ang atong dinhi nato gikuha ang atong uluhan. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So mao kini may igsoon ang katuyuan sa balaang kasulatan, ang katuyuan sa pulong sa Dios ngano nga iya kining gihatag, ngano nga iya kining gituga sa Dios, gipaabot sa Dios sa katawhan aron kini may igsoon mato pa may kapuslanan, aron kapuslan, aron magamit may igsoon alang sa pagpanudlo. Una gyud may igsoon sa pagpanudlo pinaagi sa balaang kasulatan tudloan ang tawo may igsoon sa pag-ila sa Dios, sa pagtuo sa Dios, sa pagsalig sa Dios. Tudloan ang tao sa pagdawat sa mga pulong sa Dios. Tudloan ang tao unsaon sa pagsunod sa mga sugo sa Dios. Praise God. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tudloan ang tanang katawhan may igsoon. Pinaagi may igsoon sa balaang kasulatan, gitudloan kita may igsoon. Sa bagong tugon gitudloan kita sa maayong balita. Hallelujah. Mato pa ni Apostol Pablo, Roma 1:16, wala ko ikaulaw ang maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios. Alang sa kaluwasan sa tanan nga motuo sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyano o mga Hintil. Sa tanang mga tao may igsoon. Pinaagi sa balaang kasulatan gitudlo may igsoon. Hallelujah. Ni Apostol Pablo ug uban pang mga apostoles may igsoon. Ang mga pulong sa Dios. Ang mga apostoles may igsoon sila nagisud usab sa kasulatan sa daang tugon, sa mga kasuguan ni Moses. O uban pa nga mga sulat sa mga propeta may igsoon. Sama kang Isaias o Jeremias, uban pa may igsoon nga mga propeta sa Dios sa daang tugon. Diha sa ilang pagpanudlo mato pa alang sa pagpamadlong o uban usab may igsoon. Ang balaang kasulatan ang Biblia gitugas sa Dios, gihatag kanato may igsoon nga mga katawhan, gipadayag kanato
nga pinaagi ni mison matupa human kita katudloan may igsoon magamit usab kini sa pagpamadlong. So badlongon usab ang tao may igsoon. Sadya nga ang tao may igsoon masayop. Sadya nga ang tao makalapas may igsoon. Sadya nga ang tao makasala. Kinahanglan may igsoon siya pagabadlongon. Hallelujah. So katungdanan may igsoon sa mga ulipon sa Dios, sa mga alagad sa Dios, sa mga magtutudlo, sa mga magwali, mga pastor, o unsa ba may igsoon, mga ebangelista, propeta o apostoles. Sa bisan kinsa man nga ministro may igsoon, kinahanglan nga uban siyang pagpanudlo, may balo siya may igsoon unsaon sa pagpamadlong. So daghan karon may igsoon mga magtutudlo sa atong panahon may igsoon nga dili mahibalo may igsoon mamadlong may igsoon. Ang nudlo lamang sila may igsoon. Apan wala na may igsoon pagpamadlong. Ano ka, mahadlok ka sila may igsoon sa pagpamadlong. Basin ang tao may igsoon silag kanila, masilo, no? Mo kini migsoon ang gilikihan sa pipila ka mga pastor sa mga kasimbahanan nga dili na sila magsuon mamadlong kay mahadlok sila magsuon nga mubiya magsuon ang ilang mga kauban sa ilang kongregasyon, ang ilang mga membro magsuon sa baka ang ilang gikahadlokan magsuon nga mubiya nga di na mga lagad sa Ginoo o mubiya magsuon kay di na makahatag og kwarta magsuon, di na maka-offering, di na maka-tithes. Mo ni migsoon ang kahadlukan sa uban nga magtutudlo ang pagpumadlong. Paalang sa pagpanulid. So ang pulong sa Dios, ang balang kasulatan kinahanglan gamiton nato migsoon sa pagpanulid, pagpamadlong, pagpanulid. Pagpanulid mison atong i-correct, no, ang kinabuhi sa mga katawhan. So kung kita alagad sa Dios, ang mga propeta sa unang panahon may igsoon, sa daang tugon atong mabasa may igsoon, ang ilang kasinatian may igsoon sila usahay gidumtan sila may igsoon sa mga tao tungod kay sila may igsoon nagapamadlong, sila nagapanulid may igsoon, ilang gikorek, ilang ginasaway may igsoon ang kinabuhi sa pipila ka mga tao. Sadya nga ang mga tao may igsoon magabuhat og dili maayo, magabuhat og dautan, magabuhat og dili matarong may igsoon. Ila kini migsoon gitulid pinaagi migsoon sa mga pulong sa Dios. Tungod sila gisugo sa Dios migsoon sa pagpamadlong, pagpanulid. Sa diya migsoon si apostol si Juan Bautista migsoon sa iyang pagpadayag migsoon sa wala pa migsoon ang atong Ginoong Hesus, siya ang una migsoon nga nagpaila sa atong Ginoong Hesukristo. Siya migsoon gibadlong niya migsoon ang mga Hudiyo, ang mga Parisiyo migsoon, mga Sadusiyo uban pa migsoon nga mga katawhan migsoon. Ila siya nga gisaway migsoon. Hallelujah. Tungod kay mao kini ang sugo sa Dios kaniya migsoon nga tuliro niya ang dalan sa Dios. Hallelujah. Kinahanglan nga maanda migsoon ang pag-aagian sa Dios, ang iyang katawhan migsoon sa pag-abot sa atong Ginoong Dios. Hallelujah. So siya ang niuna migsoon sa pagpamadlong migsoon sa mga buhat nga dili matarong, buhat nga dautan. So mao usab kini migsoon ang katungdanan sa mga alagad sa Dios. Kinahanglan mamadlong, kano sa man kita mamadlong migsoon. Diya sa simbahan dili kita mamadlong migsoon. Sa gawas dili kita mamadlong, aduna kita pagabuhaton ka migsoon nga mga krusada, mga rally migsoon. So dili ta mamadlong kay ang atong ginahuna migsoon kung ato silang badlongon, di naman sila mosunod sa atong simbahan, mo ni migsoon ang buhat sa uban. So pag abot sa silang simbahan migsoon, katong mga tao di na sa nila badlongon migsoon kay mo kawas sa masadto silang simbahan kay ilatong badlongon. So wala na ginahitabo migsoon nga pagpamadlong, wala na ipagpanulid. Ano karon nga nasa simbahan migsoon ang mga manimbahay migsoon, manigarilyo ang mga kalakinan, mag-inom o bino nga makahubog o palahubog. Nganong ang mga kabaynaan migsoon daghan kay alahas migsoon, nang gi-make up, nang gi-lipstick, nang gipantalon migsoon, matapahan nang arsunis.
Tungod kay wala na pagpamadlong magsuon, wala na pagpanulid sa mga pastor magsuon. Ano man, mahadlok sila pagpamadlong magsuon, pagpanulid kay di na sila makasapi magsuon. Dili na sila makakwarta. Dabig ang ilang membro maigsuon, maestra, bisan og sigig pang lipstick, bisan sigig pang arsones, maestra baya. Kung undang nagsimba maigsuon, mawala ng tithes, mawala ng offering. Ni ma'am, mawala ng offering ni sir. Kung banlungon na to ang nili manigarilyo, dabi kung si sir nanigarilyo, naginom-inom, ato mang membro, di na lang ta mamadlong maigsoon. Kay mawala ang atong tithes diha maigsoon. Mawala ang atong panginabuhi. So muna ang kamatuoran. Muna ang realidad maigsoon sa mga kasimbahanan karon. Apan ang tinuod gyud nga iglesia sa Dios, ang tinuod gyud nga katawhan sa Dios maigsoon, ang tinuod gyud nga mga Kristohanon, ang mga magtutudlo, ang mga pastor nagapamadlong gyud maigsoon, nagapanulid. Katong mga pastor nga adunay balaang Espiritu Santo. Ngano nga daghan karon mga pastor maigsoon, mga magtutudlo nga dili mahibalo mamadlong, dili mahibalo manulid. Ang kamatuoran diyan maigsoon, wala ang Espiritu Santo kanila maigsoon. Ang Espiritu Santo lamang maigsoon may magahatag og kaisog sa mga alagad sa Dios sa pagsulti sa kamatuoran gayud. Kung wala Espiritu Santo kanimo igsoon, higala. Siguro gyud mahadlok ka gyud sa pagbadlong, mahadlok ka gyud sa pagtul-id sa tao maigsoon. Kung wala ang Espiritu Santo kanimo. Apan kung ana ang Espiritu Santo kanimo, ana kanimo ang kaisog. Sama sa mga propeta, sama sa mga apostoles. Tungod kay sila ana ang Espiritu Santo kanila, mahibalo sila sa pagpamadlong, mahibalo sila sa pagpanulid, mahibalo sila sa husto nga pagpanudlo. Pinaagi sa giya sa dihog sa Espiritu Santo nga anaa kanila. Dili kay giya sa Bible School, dili kay giya sa seminaryo. Sa seminaryo wala itudlo maigsoon ang pagmadlong, pagpanulid. Ang itudlo sa seminaryo unsaon nimo ang maayo kuno ang ilang pagpanudlo, unsaon nila maigsoon nga dili sila masaway sa ilang postura, sa ilang pagpamisti, ang mga magtutudlo, ang mga pastor, unsaon nila pagdala ang mga tao na hinahinayon lamang, bibibihon lamang maigsoon. Murabag tudlo og bata. Kay aron lagi maigsoon, muda ko ang ilang grupo, muda ko ang ilang organisasyon. Kay ang Bible School maigsoon, gimugna man kini maigsoon sa mga grupo aron sa pagpadako maigsoon sa ilang organisasyon, pagpadako sa ilang relihiyon, no? Kay pinaagi ni maigsoon ang ilang relihiyon diha maigsoon makakuha og kana bang panginabuhi, no? Asa naman maigsoon ang ito isuldo sa mga anaa maigsoon sa theological seminary, no? Sa mga Bible School kung walay mga kasimbahan maigsoon nga mga suportar, no? Walay mga tithes and offering ilang kolekta sa mga tao, sa ilang kongregasyon, sa ilang mga kasimbahanan. Musa nga wala maigsoon, wala na kayo nila maigsoon tudlo pa sa mga bisan sa ilang mga pastor na nang gieskwela kanila maigsoon diya sa ilang seminaryo, sa ilang mga Bible School ang pagpamadlong, pagpanulid. Apan maigsoon mao kini ang katuyuan maigsoon sa balaang kasulatan. Musaalang kanato maigsoon atong gi-discourage maigsoon kung tinuod ka maigsoon mga lagad sa Ginoo, kung tinuod ka higala gusto mga lagad sa Ginoo, ayaw na pag-eskwela og Bible School, ayaw pag-eskwela og seminary. Kay ang Bible School og seminary magatudlo lamang kanimo og taliwas sa pulong sa Dios. Kasagara nga gikan sa Bible School, gikan sa seminary nga mga pastor,
dili mahibalo mo tudlo sa kamatuoran. Kaya ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan mo lamang kamatuoran. Dili ang Bible school kamatuoran mga igsoon. Higala, dili ang seminary. Ang Biblia, ang balaang kasulatan mo lamang ang kamatuoran. Praise God. Busa, ang atong kaluwasan wala mag-agad may igsoon sa atong mga pastor nga gikan sa seminary, gikan sa Bible school. Ang atong kaluwasan nag-agad sa mga dinihugan sa Dios nga mga pastor, sa mga pastor nga puno sa Espiritu Santo, nga nagasalig lamang sa Biblia, nagatuon lamang sa balaang kasulatan, wala nagtuon sa unsa ang gitudlo sa mga seminaryo o sa Bible school karon sa atong panahon. Praise God. Versikulo 17. Mato pa may ison, ato sa ipadayon may iso mato pa. Ug may kapusalanan sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa panulid, alang sa pagmatuto. So, ang balaang kasulatan may ison, mo lamang siya may ison ang magamit aron ang tao may ison matuto, bansay siya may ison sa husto. Mato pa pagmatuto sa pagkamatarong. So mo lamang kini may ison ang makatudlo sa pagkamatarong. Ang Bible school may ison dili makatudlo sa pagkamatarong. Ang seminary may ison. Ang balaang kasulatan may ison, mo'y magtudlo may ison. Mato pa mo lamang ang makamatuto, mo lamang may ison ang paagi diin mabansay ang tao may ison sa pagkamatarong. Versikulo 17 katapusan. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. Unsa kuno may igsoon? Aron ang tao sa Dios mamahingpit, kitang tanan may igsoon mga tao sa Dios. Ug diha kita mahingpit may igsoon kung ang balaang kasulatan gamiton nato may igsoon, gamiton sa mga alagad sa Dios, sa mga magtutudlo, sa mga pastor, sa tanang magwali may igsoon. Hallelujah. Sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, pagpanulid, o sa pagmatuto, sa pagkamatarong. So mo lamang kini ang paagi nga ang tao may igsoon mahingpit, masangkap mag-igsoon, mato pa masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. So diha lamang may igsoon ang tao may igsoon, mato pa mahingpit siya, mato pa makumpleto may igsoon, o mahingkod siya may igsoon, matured siya may igsoon sa iyang pagtuo, pagpangalagad. Kung siya tudluan, siya badlungon, siya may igsoon sa wayon, siya tuliron may igsoon, mato pa matutuon siya may igsoon. Hallelujah, bansayon siya diya sa pagkamatarong pinaagi sa balaang kasulatan. Mato pa aron masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. So mo lamang kini may igsoon ang makasangkap, makakumpleto sa matag usa may igsoon alang sa tanan maayong buluhaton, alang diya sa tanan maayong buluhaton, diya sa pagpangalagad, diya sa atong pagtuo. Hallelujah. Sa atong pagkinabuhi, diya sa atong pagtuo sa Dios may igsoon. Hallelujah. Sa diha nga ang balaang kasulatan gamiton may igsoon sa husto nga paagi. Hallelujah. Sa mga alagad sa Dios, gamiton sa pagpanudlo. So kitang tanan may igsoon, ditudluan may igsoon. Dili lamang ang mga alagad sa Dios may igsoon, ditudluan sa paggamit may igsoon sa balaang kasulatan, sa pagtuon sa balaang kasulatan. Wala lamang kini may igsoon, gitugas sa Dios, gihatag sa Dios ang balaang kasulatan, ang iyang mga pulong alang lamang sa mga magtutudlo, alang lamang sa mga pastor, ebangelista, propeta, apostoles, sinuno may igsoon, gihatag kini alang sa tanang mga tao. O kini may igsoon mapuslan, kini magamit nga diin kita diha may igsoon ginatudluan. Diha sa mga pulong sa Dios kita may igsoon ginabadlong may igsoon, kita gitulid may igsoon. Sa diha nga magtuon kita, magbasa kita sa balaang kasulatan may igsoon. Kung sa atong simbahan dili man kita may igsoon badlungon, dili man kita tuliron may igsoon sa atong kinabuhi, apan sa diha kung kita adunay kinaugalingon nga pagtuon, pagbasa sa balaang kasulatan, kita may igsoon
maka dawat maigsoon og pagbadlong gikan sa pulong sa Dios, pagpanulod gikan sa Dios, ug kita mamatuto maigsoon sa pagkamatarong. Kung ang atong pastor, ang atong mga magtutudlo dili man magtudlo maigsoon sa husto nga pagkamatarong, tungod ka mahadlok maigsoon dili na lang mamadlong, dili sad manulid, tungod kay mahadlok sa pagpanudlo, apan kung kita nagtuon maigsoon, kita nga anaa sa kongregasyon, anaa sa iglesia, kita maigsoon mahimong matarong. Ug mato pa kita mahingpit maigsoon. Kung ang atong mga magtutudlo dili man makatudlo kanato aron kita mamahingpit maigsoon, dili aron kita masangkap apan sa atong pagtuon sa atong kaugalingon, kita maigsoon mamahingpit ug masinangkapan. Mahibalo kita maigsoon sa pipila ka mga butang kamatuoran nga wala gitudlo maigsoon sa atong pastor, wala gitudlo sa atong mga magtutudlo, wala gitudlo sa atong ministro, wala gitudlo sa atong elder, sa atong bishop. Praise God. Usa ang pulong sa Dios maigsoon, ang tibuok ka kasulatan gitugas sa Dios. Praise God. Sa matag usa, sa tanang katawhan maigsoon. Hallelujah. Aron kitang tanan maigsoon, matupad maigsoon, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. Praise God. Aron kitang tanan maigsoon katawhan sa Dios maigsoon, mamahingpit. Hallelujah. Mahingkod kita maigsoon, mutubo kita maigsoon. Hallelujah. Mamahingpit. Maubot ang ma-matured kita maigsoon diya sa atong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo. Ug mato pa masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. Masangkap kita maigsoon, ma-equip kita maigsoon. Hallelujah. Masangkap, makumpleto maigsoon. Hallelujah. Nga diin unsa man ang mga kakulangon diha maigsoon sa atong kinabuhing espirituhanon maigsoon, pinaagi sa atong pagtuon sa balaang kasulatan, sa pulong sa Dios nga iyang gituga maigsoon sa tanan katawhan. Gituga alang kanatong tanan. Kita maigsoon masangkap maigsoon. Hallelujah. Makumpleto maigsoon diha matupa sa tanan maayong buluhaton. Magamit nato maigsoon ang atong mahibaluan agi o kini mahimo na instrumento maigsoon kanato sa pagsangkap kanato aron nga sa atong pagkinabuhi diya sa tanan maayong buluhaton, sa tanan maayong pagpamuhat, sa tanan maayong pagkinabuhi diya sa atong pagtuo pagpangalagad sa Ginoo, kita maigsoon mamahingpit. Hallelujah. Praise God. Diha maigsoon, ug diha na kita takos angayan pagkatawgon maigsoon nga mga anak sa Dios. Diha na kita takos ug angayan nga pagkatawgon nga tinuod gyud nga mga Kristohanon. Hallelujah. Tinuod gyud nga tawo sa Dios. Tinuod gyud nga mga anak sa Dios. Hallelujah. Sa diha maigsoon nga kita masangkap, sa diha kita maigsoon mamahingpit, pinaagi maigsoon sa balaang kasulatan nga gihatag sa Dios, nga gitugas sa Dios kanatong tanan nga iyang mga katawhan. Aron nga pinaagi niini kita katudluan, kita mabadlong, kita matulid, o kita mamatuto maigsoon. Kita mabansay. Hallelujah. Diya sa pagkamatarong nagikan sa Dios. Praise God. Talaga ng Dios maigsoon siya mga pulong hinaot ang matag usa na panalingan sa mga pulong sa Dios karon nga ato na sab ginatun-an mga igsoon og mga higala. Ang sulat ni Apostol Pablo sa 2 Timoteo 3 bersikulo 10 paingon sa 17. Ang naguluhan kini ang tibuok ng kasulatan gitugas sa Dios. Praise God. Dalagon ng Dios maigsoon siya mga pulong hinaot ang matag usa. Padayon usab kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa din sa balaang kasulatan kay pinaagi ni maigsoon makabaton kita dugang kaalam kay balong espirituhanon ug kini usab magahatag kanatog dugang kalig-on kadasig sa atong pagtuo pagpangalagad. Padayon sa
samtang nagapadayon kita sa pagpaabot sa iyang pagbalik. Ug ang Dios usab padayon magapadayag kanato sa butang kamatuoran pinaagi siya iyang mga pulong di sa balaang kasulatan, pinaagi sa giya sa diog sa iyang balaang Espiritu Santo. Praise God. Dalagon ang Dios magapanayon kanatong tanan og daghang salamat.